Ayong gabi mga higala. Andam na bang tanan? Katawa na. Ayaw lakaw ba? Gago! Okay mga higala, tugsugdan karon ng atong vlog mga higala. Kay kini nga atong vlog nga higala, nagkuan kini, naghisgot kita og mga nagkalain-laing tulumanon sa kinabuhi, no? Pila na imong edad ay? Katawa rin ninyo. Mga higala, abi ninyo ako nagkadato, tungod sa akong kadato, nakita na nga akong abagas kung sinina, no? Wa nagig ko ikapalit. Maloy taon mo na ako ha sa akong premiere or sa akong video. Wa nagig ko ikapalit og sinina, nag-anam-anam nagig kaguba, oh. Oh, wala na. Piki na. Paskilid, oh. Oh, di ba? Sumo na ang hitabo nga wa nagig ko ikapalit og sinina. Puti na ko paningkamot og vlog. Aron lang yun maka-income, wala gyud tay mahitabo ini. Sa kadlaw ni ana mga higala, ninglakaw si Marcos. Niadto siya og layong dapit. Apan nasugatan niya si Uncle Mar Lopez sa bantay panglawas. Nainom daw pamanang Uncle Mar Lopez, eh? Ito ba sa una nga magsigigingon nga? Kini si Uncle Mar Lopez. Sugat kamo kanako kaya kuwa ka dumdum. Aduna ako'y mga dalang herbal, mga epektibong herbal. Mana siya. Mga epektibong herbal. Oh. Mga epektibong herbal. Dinha sa Mindanao, sa Pagadian City. Ana ako sa Huibis. Sa may DXPR, stasyonan. Muana mo to dyan. Kini si Uncle Mar Lopez sa bantay panglawas. Sugat ka mo kanako, kaya kuwa ka dumdum. Sana all. Tatakdan mo likod, kaumbit na sikatan ba? Yes. Sana all. Sana all ay wapo. Sibig di sukata, no? Grabe siya kasikat ron. Nag-isikat niyo. Ito yung ginilang pagpasikat doon sa iyang asawa. Dato rin sila ron. Nagkurtahan no, liman nga nga nang... Ilang balay? Nakadto Ay, ka? dili nakakita, dili yun. Nagipakita mo silang vlog. Nagsulod sila. Ay, lahang balay nga, simple yun. Karon, asus. Liman ka, Jess, nga, siya, MP? Oh, anhaon siya diha. Magpaputs pa, magpahans pa. Grabe lagi. Yaya, yung mata, yaya. Kaya lang. Wala tayo mahimo. Kailangan mo ng paningkamot. Kita, paningkamot yun. Ha? Adi, kabay yung sabi. Gago! Yan, isip sa dakuha kay... Aso, gamay kay kutin si Kwan. Si Big di sukatan, itlog na yung gadako. Big di sukatan, sorry kayo. Dako pa. Pero nabali. Yung asawa, gamay kay katubangan. Si Big di sukatan dako kay katubangan. Itlog na yung gadako. Diyos ko! Pero lingaw jud kay sila gyud kan daghan kay sila mga bagong video nga kabuang. Kanang kuha sila ba mari-mari. Oy mari. Kumusta man ka mari? Sana all. Ala yan, nasa mga din mo yung happy. Sana all ay wapo. Buang ang bitsukatan eh. Tibitaw gyud pagsikat nila bitaw. Habang ngilahang pagsikat bitaw nga kanang natural ra jud kay ba? Himo sila content nga Nag-close ako ay. kanang Bisaya ra gyud kayo. Bisaya. Lunsay kayo nga Bisaya ay. Ay, automatic naman na Jess. Automatic naman. Sige lang. Automatic translation naman agad. Ami na ito tak. Ibta na ito cellphone nak. Dalag rin nak. Kaya naka-video mo ko nila yun niya. Tubaga nak, tubaga.
Dala dinak. Palihog. Nak. Be. Hello, Nang. Hello. Oh, maing gabi eh. May gabi, Brad. Unsa may... Di problema. Oh. Ano ba atong manggar di? Bauling tagit to? Nay mo uling? Ay, mauling. Unsa may pagi nila? Pila man ka ato daw. Kung panalita gulingon. Ambot, ikapila, ikaupat, o sa mana? Ikaupat, matingay ko, ana. Tulo ila, o sa ako. Murag anak. Oh. Okay ra na. Ay, mang, pare ko sa tisisili mo. Pato na kang kuya. Mang, dali, good, mang. Nawag sang nirling, dali, diri ba? Ana daw mo uling sa manggam, sugot kag ikaupat ra ta. Tulo ang sa nanguling, usa ato, saksako ato. Bas, dili eh. Ayun, ikaw rin mo palit sa uling. Dili. Unsay tunga? Sa kabisyo dili ko ay. O ya, ang tagiya man po yung nagpagabas. Sila rin mga ba? O sila na mo putol ana. Sila rin mo putol nang. Siyempre mo putol. Ha? Uli luoy kay mangulingay man. Uy, mamugag bubog. Upat yun na, tulo ilaha isa ato. Nay naron pud pulihan tug laing prutas ba? Okay ra daw nang. Katong duha ka punuan. Atong mga kapunuan. Oh, katong dol sa Ikaw mo palit sa uling daw. ang kwan. Oh, murag kamera po yung palit. Kamera tag 250 ra ba yung kuha nang? Kamuray mo palit. Kaya hindi ka pa kayo nag-uling. Oh. 250. Kita mo kuha dito sa kuan. Ya, masugot sila 250 ra ba yung kuha? 250. Oh. Waon na niyo sa purok. Oh, purok. Purok kwaon. Atong tabutan. Ah, sige. Tabutan ako dong. Oh. Ako lang yung gimagat kay kumuha na nag-obra ko. Ah, oh. Sige. Salamat kay nang. Busa mga higala mao katong atuang istorya no. Adunay nanawag na to. Sorry kay sa interruption ha. Padayon ta sa tuang istorya mga higala. Diba si Big Sukatan si sa una. Di man kay na siya tambok. Karon ni tambok siya maayo tungod kay lahang mga content. Sige mas lagkaon. Huwag lang nung dadala yung sige rin kumuho. Grabe lagi na ilang pagkaon lagi. Karon luto-luto na pud sila. Sa kung saan lang ilahang na mo, gid garon lang gid maka. Daghan kay subscriber. Daghan kay subscriber, murag 500,000 na ilang subscriber sa YouTube. Napoy minilyon na pud ang views. Sikat kanta-kanta biya na siya pirmiro. Kanta-kanta dayon. Sigun sa lang. Uy, Ginoo. Kumusta naman mo diyan mga igalan sa may inyo ang ikabalita? Mahal ang gasolina, igwad ang lubot. Igwad ang lubot. Kapoy mo ganing mag-vlog. Ang pinakakapoy gyud sa part sa vlog kining pag-edit. Or yun, kaya nalang ko editor, magsige kung himog vlog, ang pag-edit yung problema. Saan na ko pag-connect ng mga nindot nga part sa ato ang video. Higit lalim eh. Nag-live kaya wala? Sa video aja sa. Ako ga-live mga gan. Hoy. Siya sukad siya mong pagka-dalaga siya, nagkauyab pa siya Uy, buya. Ha? Bot.
Nga di mo jud kuno kam tugan nga na kay uyab. Ha? Nga di mo jud daw kuno kam tugan na kay uyab. Kaya ito ano? Kato dahil imuhang text-text that chat-chat sa iligan. Hato. Hato yung tao, may guwan ako masakpi. Personal. Ha? Hindi personal. Nga, pero na kay Yab. Sa una. Karon di ay. Bot. Hindi. Ya, tugan na kasi mong mama. Oo. Nga, mabug ka. Ayaw. Ay, klaro yun. Pagkira ka muna dito yun eh. Oh. Kita yan sa langit sa Julaya. Oh, yan, saan na? Dapat, mutugan juga na ako. Wala man. Ya, katong imong uyab dahil sa tukuran. No di ay. Kato dahil nga gunit-gunit si mong kamot. Yak. Gagbay-agbay pagigkan niya. Yak. Gakos pa kasi ang hawak. Wala mo eh. Nye. Dito ni mo uyab. Wala mo eh. At magway mo. Nye. Nasakpan ni Uncle Mar Lopez. Kini si Uncle Mar Lopez sa bantay panglawas. Sugat ka mo kanako kaya kuha ka dumdum. Pas mo kaya? Pas mado, mas kuya goro. Tao no, inana ron gid ang kinabuhi. Ako lang tambag ni mo siya. Kung panalitan, makauyab gani kas personal. Ha? Kini istorya ang kuan naman gini siya kanang murag kanang tambag nga inigsuon nga hinigalaw. Inana rin siya. Hoy, are you listening me? Tuloy na, ya. Kanang kuan lang gyud. Kung makauyab ka, personal niya, magkita-kita mo. Once gani nga mo hangyo gani siya muhalok nimo. Ayaw gyud pagpiyong muhalok na siya nimo. Kay muhalok mo siya nimo, ya mo piyong ka, inigmatan mo basig mo us-us na mo pante. Grabe na si kuya ba oy. Bitaw ina na biya nang kinabuhi na lisod man na siya inanang siya gud. Bosa mga kabakak din nilang tagkatub kay nahuman ang atong video. Aton nilang pusod di kay tas-on kay ha? Ha? Imot ko yan. Kaya si Bakak TV na yun ngayon. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye mga kabakak. Mua-mua, chup-chup. Sana all may guwapo.